Muntag ni mo day. Le dati mo. Di ba tron say pamatay ni mo? Batong lawas. Bukat lawas sa pa. Nang nawag mo lagi itong naubo. Pila kadlaw naman nung pamatay? Tulo kadlaw? Sa may ginatumar ni mo? Ha? Wala kang ginatumar? Ito lang nibulay siya. Tapos? Bukat yung lawas. Sakit ang likod. Isa pa? Isulti tanan. Di pa naman ako na to. Pero paminaw gani mo, sakit ang likod. Nakapoy. Bukat na din mo paminaw. Wala kayo gusto? Isa pa yun? Wala kayo lain? Maka na mga pamuy-puy, pangalay, una. Wala. Ulo. Wala pa ka mahilot? Asan yung balay? Dili ko sa papaganitot lang. Nya. Gusto man. Asan yung balay ka ni? Una mo ka diya. Dali lingkod do. Ha? Dali lingkod. Dugay may pagkini pa man. Sa asan yung balay? Kugon. Sige. Shout out sa taga Kugon. Upper. Ito na. Kugon rin sa... First Crown? Diya. Sa unahan? Sige. Sige. Plus that. Kuha na mga. Kuha ka na. Yun sa? Sige? Hindi pa doon ang ibig pala. Dili mo na may go. Wala man may labot ang electric fan. Naganay ko pa iko. Putol-putol yung kaon. Napasuhan ka? Kaon? Oo, di mo kaon. Ha? Kimberly? Mado magkano nakasa na kang hapon? Nakasa na kang itong hapon kiin? Ha? Masa hapat ligo, wala? Mas mado na ka.
Ligo mo gud na siya kanang mo duty. Duty ra siya ng kadlawon. Hmm. Di kahapon maligo. Saan ba trabaho ni mo? Kalimti lang. Isdaan. Alin na ang day? Pero Oh, Kani kitambog na pag mo dili lusay ni ha. Relax lang. Nakasama ka Diyos na. Kani lusay ni siya. Kani lusay pag di na kami tambog ug matako ni mo ning nang tuhon nga magsunga ta usa ka ito tas usa ha. yeah. Okay. Ha? ito. Pasmado mo lawas ano? Yeah. Pasmado mo lawas. Pas mo kusog magaling kog hapon. Ang ulot kusog na to anin na. Dangi binabasa ug hapon gabi. Basta lang ka sa isdaan. Wala na. Sana ko na pag-iwan. Pas mo ni mo mahurot mo kusog anin na. Hmm? Kamatay. Ha? Mamatay? Hindi makamas. Maparalyze lang. Hindi makamatay pero makaparalyze. Walay kusog, lingkod-lingkod ka na lang. Kapag yun ano pero okay kusog. Lingkod ano ba? Update na. Parang magpasa ka sa palengke pero pag uli sa balay, masa hapak dito bawal. Ha? May maha mo sa isda, no? Hindi po katulog. Nagbuto, no? Diba? Okay. Diba? Okay. Okay. Sa unang panahon. Okay, yeah. Ah. Kapit na parang daya mo glawas. 24. 24? May kiwa. Sabi ni pas mo ba? Kaya ka ni paluyahon ba? Okay kusog ka ni.
Iya. Okay. Ah. Tara, di control raman ya, wala man lagi ko. Grabe lagi itong lawas yun. Ikasunod? Huwag niya problema. Huwag niya kitawag sa kuha ni Tuan. Ano ba sa chat? Dili. Napapagkapalaro mi. Nanawag ng asawa. Ismail lagi. Ismail lagi gitu. Ismail. Iya. Pasuwa ng lawasa. Tapos pag-iiti, bugay, bata pa guna siya diya. Dahil pag nuibing, Salamat na. nagkaroon ko. Kuwan si kuwan na ng mga... Oh. Oh. Man. Naa. Oh, ganun. Naa. Ayaw ba? Oh. Ano man? Niya pa mi alas 4 mahum. Alas 4 pa mi mahuman. Alas 4 pa mi mahuman ng ilog. Depende. Wala na. Og di mo dawat. Wala na. Ano man? Ano man? Mo namin yung gabi niya, Sir Joel, magpapuyog na punto na mo ugma, mabalik-balik, me. Sir Joel ba, magpapuyog ko ugma, kay Sabado man. Sumli ng baboy. Gani, magbalik-balik ni ang hilo, niya ang tubig. Unsa din mo ang hilo? Ano sa dito yun? Unsa din tuyo din niya ang hilo? Sa ganin, no? Secret lang yun na ninyo, ha? Ha? Sulti na. Nadi. Gani, no, pati man langaya doon mo bod. Higit mo katulog, ano din yun na isulti. Ah, sige na, bye-bye. Ganimite, daw ni Kuyog. Di na po ba no? Di ko kumupan. Sayang inilot, eh. Drilling ko to. Ayun, kung di yakin, nak.